Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Inihigyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan ang atong pagaisgutan ang kabahin lang gyapon sa pagtubag nato sa mga isyu ni Mitchell Bendilio. Tungod ko'y importante kayo ni tungod kay aduna gid siya kanunay gid nga buot palutahon sa iyang prinsipyo bagbaruganan nga ang iyar yung pagsimba mo'y husto ug ang iyahar gyud nga pagtulunan mo'y husto. Mao man na karon ang ato karong susihon tanahon tog makabarog bagi ni karon ang iyang mga prinsipyo baruganan. Kining tawhana man gud ngano kanunay namo gini giisgutan. Tungod kay bisan kinsa ang panghilabtan ini o gipang iya ganing gapang atakihon bisag dili makapamatuod iya ging isulti sa ire kay lagi nagtuo siya nga siya ra gyud mo'y husto. Atong paminawan ning iyang gisulti kon kini nabalik man namo sa pagpabati doon na lami purpose nganong gipabati namo ni tungod kay dili namo ni biyaan ritso ingon nga kini gusto namo ni nga buhian ning mga prinsipyo baruganan niya kunuhay kana gyung masaktuhan gyud siya sa igo gikan sa mga ministro sa PBCM. Atong paminawan ang iyang gisulti na. Mga kaigalan ug mga kaigsunan atong tema sa nihanging Domingo isgutan nga kini magwawali nga nagtudlo nga di na lapason adi na tumanon ang napulo kasugo mga munay ka mga contributors na mga kaigsunan nga sa pagdagsang sa kriminal. Muna siya nga dili gyud namo nilungan ngano man una kana lang ganing giingon niya nga ang mga magwawali nga dili kauban niya o dili siya muna prangka nga pag-istorya diya muna gusto niyang palutahon mga contributors daw na sa pagdagsang sa krimen mao ginaang iya kon nganong gabalik-balikon ginamo ni sa ire tungod kay doon na lang ginhi gapamatud-an tan-aw nato karon og maka panghimatuod bagi ning tawhana mismo pas iyang kaugalingon na matud pa niya ang mga magwawali kuno nga dili nagwali sa adlaw ipapahulay mao na mga contributors kuno sa pagdagsang sa krimen pero hangtod karon mo na giingon lagi asa man diha nga kato mga magwawali nga nagwali nabisan pas kanto-kanto na gigamit na nila diha ang soundbox ang uban trompa diha nas kanto-kanto magwali diha wala man na pang signita mo na giingon lagi nga ayaw pag patakag bukas imong baba lagi nga dili ni mo bagid mapruibahan mo lagi ni bunga sa pagpasiatab anang iyan laging adlaw igpapahulay adlaw Sabado niya tanawon ginato kay iya ra bagin gitun-an niya iya gining gihinuktukan kay ngano iya kuning gitudlo og iyang gitun-an niya atong paminawan unsa day gisulti dayon niya nganong ingon ana ang iyang sinultihan kay nagtuo siya nga kining iyang baruganan maoy husto ginang iyahagyong adlaw nga gipasiatab niya atong paminawan niya Gitun-an niya gitun-an niya atong padayonan tungod sa kamot sa pagsimba sa adlaw Domingo nga nagsumikat gyud sa pagsimba ngadto sa adlaw. Ug mga strategies kaaway igsoon nga maang yawa, kaaway sa Dios nga aron ang tao manhi sa pagsimba instead sibaw ang matuod nga Dios adto sila mosimba sa mga binuhat sa Dios instead nga ang na tanawa ha muna among giingon gitun-an ginya sa ato pa ang iyang nakatunan iya din gipadayag sa ire mo na nga tanto niyang tuntoon agi pangingon niya nga ang katong mga magwali nga dili siya og dili niya kauban amo na mga contributors pagdagsang sa crime iyan ang bersyon muna nga kanunay ginamo na nga dadon sa ire tungod kay kini dili na mo ni gabiyaan ritso tungod kay tan-aw na to mo ni giingon kini siya maoy nagpusa sa sili o maoy nagsili mao ra po mabati sa kahalang pagabos tumoy ani karon sa unahan karon sa atong pagtuon karon niingon siya ang Domingo kuno mao kuno ang strategy sa yawa para ang tao kuno malipat kuno sa pagsimba kuno imbes kay simbahon ang matuod nga Dios unsa man nang nagsimba dahil sa adlaw Domingo dili dahil Dios nagsimba ikaw unsa kalainan mo sa gisimba mo o kanang ang ilang pagsimba na atol sa Domingo ang imo Sabado lang unya unsa kalainan kinsa gisimba nila di ba Kristo si Kristo matuod nga Dios dili pataka ra man taong kagyaw-yaw basta pagklaro sa di para ba ka makapamatuod sa imong kaugalingon tanawon tani karon be asa man diha kay ang Domingo kaha matod pa nimo nalipat o matod pa strategies yawa para ang tao malingla o malipat sa pagsimba sa matuod nga Dios unya ang atong Ginoo Kristo pagsimbahon lugar sa atol sa adlaw Domingo di na matuod nga Dios ay pagklaro baya diha do mao lagi nandi ginamo nilungan ngano nangahas magid ka sa pagpasiatab kay imo magyud mao pagsimba mao tinuod
Nya naara ba imong gisulti? Unsay gisulti nimo? Nganong imong yung gabalik, nganong imong yun nang gainitan ang mga nagsimbang ang pagsimba nila naton sa adlaw Domingo. Tungod kay matod pa nimo. Di ang prinsipyo. Basi nakalimot kay ni. Na? Unsay gisulti nimo? Ang maglapas, matod pa na niya. Ang maglapas sa adlawng igpapahulay niya atong paminawan ug unsay gisulti niya. Kay para ba nga among kapamatud-an na atong tanaw na og unsay gisulti niya. Ang maglapas daw sa adlaw nga igpapahulay. Mao nang giingon nga niya oh. Paminawan na nato siya atong pamaningon. Ato makita na mindfulness ang pagtuo sa lahat. Lalo na, kaya bisan magtuo sa Diyos, naglapas siya sa kasuguan sa Diyos. Therefore, kung ikaw karon sa kabilang magtuo sa Diyos at panasigisag lapas-lapas sa kasuguan sa Diyos, ikaw usa sa mga tao na anak sa yawa. Oh, tuwa na. Klaro na. Mao di ay nga iyang ipasiatab ang adlaw ipapahulay Sabado. Gipanglampaso niya ang mga nagsimba tuas adlaw Domingo. Nagsimba gadto sa Dios. Tungod kay matod pa niya, pag di ka magbantay sa adlaw ipapahulay sa kasuguan, iya kasyawa. Agoy kamaayo ra gyud nimo, kamaayo ra gyud nimo mo konklusyon Tanawon tani karon. Tanawon tani. Unya diingon man ka gamatod pa nimo ang naglapas sa kasuguan, wa ka mauwaw sa imong gisulti. Diingon ka man ang naglapas iya sa yawa. Imo nang bersyon. Karon og suklian ka namo. Akos di ka kasagang. Una, kinira, nag-ingon man ka ang naglapas sa kasuguan. Iya siyawa. Do. Di ba ang imong gipasiatab ikapat kasugo sa napulo kasugo ikaupat pagbantay sa adlaw pahulay? Dabi ang ikasiyam kasugo kay giingon man di man ka magbakak. Una unsay gisulti mo sa galingon mo? Kuidaw lang. Ug dunay imong gisulti. Unsay gisulti mo sa imong pagkatao? Ikaw ray nagsulti ini. Niya, atong paminawan Ha. Niya tan-awon tani karon. Unya kay gikarga man kay kasiyam kasugo dili man ka magbakak. Unya ang pangutana karon unsay gibuhat mo? Unsay gisulti mo? Basig nakalimot ka. Unsay gisulti nimo? Paminawi tan-awon tani karon kay tumanay man deta unya og dili ta makatuman iya man detas yawa matod pa na nimo tan-awon tani karon. Ay kasiyam kasugo di man magbakak unsay gibuhat mo? Mga bitaw na nga, di sa may dili ko. Yan pangandam. Tanawa ganig, makasagang maka. Niya, paminawa. Tarang tao, o niya nato pa nimo, yudyoron. Mga bitaw na nga, ang yun dito masahon. Katawa. Sige. Bisa nasa, okay, naghan bisa. 3-4. Taro nga gyud. Sige. Wala gayod, kinahanglan, manimo, mami na tudon gayod ang Diyos, bisan pa kung baka kung ng mga tao, ingon sa nahisulat. Okay. Kayo sa ay, ang tarang tao, bakakon. Bakakon. Ikaw sa tarang kapten, tao ka, kabaw. Tao, bakakon ka. Kana po nag-text na to, tao, kabaw. Ay ko, manok ang nag-text. Natakda na gyud niya. Tanawa, di ba? Nangambot na bisag di kinaka-text ng kabaw, manok. Moingon ambot unsang nag-text. Mo na giingon na klarong namutbot niya. Atong Pareho nun. Bakakon siya. Karon, o tambag ni Apostol Pablo, Epeso 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Atong klaro na. Sa mapuno na. Ako bakakon ko. To na, bisag diyan natakutob. Pag naginutog oras, niangkon ikaw bakakon. Ang pangutana, nakarga man sa napulo kasugo, ayaw pagsaksig baka question. Nganong niingon man kas ere nga bakakon ka? Unya mo ingon ka? Nga nagtuman kas napulo kasugo? Ang pagpabaka. Unsa man na? Nakatuman ka? Unya karon kay niingon man ka. Nga matod pa nimo ang naglapas nga tao sa kasugoan sa Dios iya siyawa. Ang pangutana ang kunon mo. Nga usa ka na. Akos mo kisi-kisi ka. Agoy, pagklaro ba ya? Guwa na ba nas baba mo? Unya unsay gisulti mo? Nakabantay tingali kang namakaka, nakargas na pulo kasugo, gingon dahil nimo naghukas ka. Naghukas. Tanaw na to naghukas ba ka? Atong tanawon kay ningon ra ba kag naghukas dayon ka? Abi niya, igo man ko anida. Kay giangko man akong bakakon ko, sipiat ko sa pagsulti na. Unya ningon na siya, gihukas nako ang pagkabakakon. Nang hukas ko na siya tanaw na to nakahukas ba ni. Grabe lagi ni tanawon tani karon di ba sa maigo ini o dia, paminawa. Bakakon. Ikaw sa kapten tao ka kabaw. Tao, bakakon ka.
Kana po nag-text na to, tao ka ba? Ambot. Ay, ito, kailangan manok ang nag-text. O ngayon po siya tao, baka ako siya. Karon, o di tayo tambag na po sa Pablo, Episo 4:25. Kaya baka kung manang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano na itong klaro na? Ako sa po noon na, ako bakakon ko. Muna nga, niya akong gisunod, 4:25, o sa gingon. 4:25 naging uso din hukas sa gikan kaninyo ang kapakakan o ang pinungod kinahanglan mo isulti ninyo nga matag usa nga to sa iyong silingan. Bisag diya na takoto purpose mo gamit gani ka ng sitasa gani nagpasabot gihukas nimo ang daang pagkatao. Karon kay gihukas man ka nimo sa to paghihukas yung pagpamakak. Do pangutana kanus nimo gihukas ang pagpamakakon. Sa naordinahan kapag ka pastor o wala pa ka maghukas sa imong pagkabakakon paglaro. Apagutana, kinsa man ay nagsulti nga ikaw nang hukas magkaka. Unya bendilyo magapon dingalan gapon. Ni tan-aw na to ni karon og unsa nang hukas bagi tinuod. Pribahan na mo. Nga wa ka nakapanghukas. Husto ang imong giingog bakakon ka. Ikaw may nagistorya ana, di man kami. Igo raman mi nagsubay sa imong gisulti. Imong gitugaan nga bakakon ka. Unya kay bakakon ka, matud pa na nimo kung naglapas ka sa kasugoan sa Dios, iya ka siyawa. Udabi kay naa mas napulo kasugo ang di ka mamakak. Ang pangutana nga anong nag-angkon ka nga ikaw bakakon ka. Ikaw na mo lagi na gituyuan mo na. Kay mo na mong giingon, kung ikaw magsili, ikaw gid mo ay makabatig halang kay ikaw man ang nagamit sa sili. Ang pangutana, kay ikaw man nag-istorya og nangatake, agwanta ha. Ang among counter, ang among sagang, og among pagtubag nimo, tan-aw, tagdi ba kamahalangan. Ha? Na, mao na siya. Karon, atong tanaw na to, og nagkapanghukas bagini. Unsay gisulti nimo? Ha? Unsay imong giingon? Dili siya mamakak. Siya nag-istorya ana. Tanaw na to ni karon. Tanawan niya atong pribahan nga labi-labi gini. Tinuod gani ang giingon nga siya kuno bakakon ha. Pinawon ta. Bugnaw kayong tingog. Kinigin ng ubos nga igsoon, higalas kaninan. Ubos din he, pero sa diha nga pahilabton sa ubang relihiyon, grabe kay ka mapahitason. Ha? Na. Damit sa bendilyo, sa makasa, makikauban na usap kaninyo, ganing matahong nga kagabihon. Sa tingog sa kamatuoran. Usa ka tulumanon nga wala niyo nagpahayag og mga bakat, kundi naarag yun sa balaan nga kasulatan. Atong tanawa. Di siya mamakak. Tanawa. Pero tanawon ta kay programa niya, puros ra gyud kamatuoran, puros naas balaang kasulatan. Unsa di gisulti niya kay di siya mamakak? Adi di siya mga take. Niya atong paminawan. Siya dili mahibalo mga take ngano doktrina ang iyang isultiras ere. Paminawa nato gan ini. Tanaw unta ni ugdi pa ni siya karon tanawon nato di ba perting halangan ni ko ninyo mo. Dili ko ninyo mo kuan sabay. Ada to din doktrina. Ato nga isultis mga tao. Doktrina ha? Unya matod pa dayon niya kay doktrina raman di ra ba kuno siya magbakak pero nag-ingon siya kuno bakakon pribahan ta nga siya wa gid kahukas pagkabakakon. Atong paminawan unsay gisulti din niya? Unsay gisulti niya? Wala siya giatake. Atong paminawan gani, di ba tan-awa gani ni kung sa iyang sinultihan. Ya, naa ba ni baruganan? Ya, paminawa. Kani isyu por isyu lang. Wala ko nag-atake ninyo. Salamat. Isyu por isyu lang, doktrina lang. Iya ha. Wala mang hilabot, wala mga atake. Tan-awon tani karon. O wa bagid mga atake. Niya, tan-awon tag wala bagid mga atake ha. Paminawa. Tan-awon ta lang karon, di mo kuhit gani kas ubang simbahan, tan-awon nato karon og sa pagsimba. Bunga na sa imong pagkahilabtonon. Wa naman ka mga atake, di man ka manghilabot. Nagsulti man kag tinuod. Unsay gisulti mo? Ha? Paminawan ta. Gusto ginamo ning balik-balikon sa iyo. Catholic Church. Kahit ang mga Protestant. At sa PBCN, consider ni sila Protestant, kini supak Katoliko. Kunya igsoon sila sa Likipas Japon. They are following of the law of Catholic Church. Ang sa gingon, sa Marcos 7:7 basa. Tuana, muna'y sinultihan? Sa giingon nga tao gani makahibalog pamakak? Muna'y giingon nga ang iyang gisulti walay bakat?
usa ka programang nagtugas tinuod. Kung nagtugaan kas tinuod, niingon ka di ka mga atake, ngano nang atake man ka? O tanawa di magikarga nimong PBCM. Unsa imong gihisgutan? Di ba? Gitira nimo ang katong mga pagtulunan nga ang ilang pagsimba tuwa sa Domingo. O niya unsa day imong gisulti? Sa pagsimba, basta tuwas Domingo. Imo ning atong paminawan kay mo man ni imong pulutson. Marcos, 778. Gamit kag Marcos 778, paminawan ta. Biblia. O sige gan. Yes. Okay, basa. Shiti Watson, nagiging kamo lamang ang ilang pagsimba ka nako. Kay ilang itudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. O midugang si Jesus sa pagingon, ipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan siya iya sa tao. O sige nga, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Nganong nakawang, kay ang ilang gitudlo, dili doktrina sa Dios, kundi pagtulunan na hinimo lamang og tao. Bisag di alat takotob. Mao na. Mo nang iyang gisulti. Unya karon. Unya do. Wa mi nakaproy ba? Sa among giingon, nga wa kay baruganan. Unya ang imong gisulti. Katong giingon nimong bakakon ka, wa gi ka nakapanghukas sa pagpamakak. Sa ato pa paghihukas mo na di ka na bakakon. Di ngano nag-ingon man ka di ka mga atake. Di ngano nang atake man ka, nakapanghukas naman ka. Di klaro wa pa ka nagkapanghukas. Bulingon lang gyapon ang gisulob nimo. Og ang sala, buling man. Ha? Og ang pamakak, buling man. Wa gyapon ka nakahukas sa imong pagkabulingon, sa imong pagkabakakon. Ikaw ra man istorya na. Na. Be. Ha? Unya may kaglaibil, maingon ka na pastilan tanawa imo ning istorya. Nganong gipang-atake nimo mga baruganan? Asay bugat sa imong giingon nga ang kami nga mga magwawali, nga ang among pagsimba dili sa Sabado, contributors pag nagkas krimen. Agoy, pagklaro kaya mo lagi giingon, gisuklian ka lang namo sa imong sulti nga way hinungdan. Na pagklaro. Ha? Mo lagi ni og panalitan harap-harapan og debate. Hangakon ka na lang kay gokdon. Ay, ako'y matubang mo. Gokdon ta kami sa kasa. Gukon-gukoron kung yun ang istorya mo hangtod hanguson ka. Ha? Nah, prangka na nga pagka-istorya. Gipabati na mo sa ere. O, kini, sample na ni. Ha? Kini, dili pa. Ingon nga harap-harapan. Gipabati pala na mo ang among nangadunggan sa iyang gisulti sa iyang programa. Sa tingog kunos kamatuuran, pero ang iyang gisulti, why kamatuuran? Na, tanawa. Na, unya, dungagan ta pa. Nga niingon ka, nga mato nimo di ka hilabtunon, di wa ka mga take, wa ka mang hilabot, doktrina imo, basi nakalimot ka. Amo gining ibabati kanunay. Ha? Kung dili ka mahalangan ani sa ngadto-ngadto, mahalangan gyud ka o di ka mobati sa ato pa gikaon-kaon nimo. Ha? Gikaon-kaon nimo gipalabay nimo sa bikas dunggan bisag wa na si perminting lukapa, perminting lagubo sa iyang mga sinultihan. Unsay gisulti niya? Yo, paminawa. Basig. Kalimot ka ining imong giyaw-yaw. Recorded na ni na. Oh. Ngano nang dili palaktawan sa mga prinsipyo sa Biblia sa Santiago 2:10? Doski, sa gaingon, kay bisan kinsa nga magabantay sa kay natibukan sa kasuguan apan makalapas siya sa usa ka bahin niini, siya mahimong malinapason sa tanan niini. Tanawa, igsoon, tanawa. Unsay gigon sa Ginoo, bisan kinsa nga magabantay sa kinatibukan sa kasuguan, mula pa sa usa, lapas tanan, maraming gusto ayab lapasa, ayab sa ilohi, bisan pa sa katuldo kong usa na kudlit. Kaya himo ganing sa ilo ang usa, nito man kasiyam, pero sa imong ilapas, lapas ka taran. Sa lahat nga pagkasulti mga kaigsoon mga kaigalaan, why pulos? Nito man lang kas bibilang kabahin, imong ilapas usa, lapas ka tanan, lapasan na lang tanan, oras gihapon. Kansi ka, tumatuman ka ko siya. Kaya sa mga Pentecostal ka, mga assembly ba, mga ubang mga religion. Na wala pa patuloy nilog na larawan. Kay kuno, sumala sa Biblia, sumala sa puno kasugo, surpag sa Biblia. Yes, tinood. Di ka magbusimbang nilog na larawan, di ka magmatugain Diyos, tinood. Pero kumusta mga Sabado, igsoon? Tanawa mo lagi na ang papasiatan Sabado. Unya karon. Kay di man ka nimo gamit makag Santiago 2:10. Question, kung makalapas ka sa lapas ka tanan, ang pangutana. Ang ikaupat ka sa gomor na imong gipasiatab. Dabi kasiyam di ka mamagkak. Ngano naging magkabakakon ka? Adios. Pagklaro. Ha? Unya, lapasan
labasan na lang po na tanan. Di among iuli nimo, labasan na lang tanan. Ha? Sayang kayo. Nagtuman-tuman kas ikaw pat kasugo adlaw yung pahulay pagkabot sa ikasiyam kasugo, di ka mamakak na makakana. Nah, tanawa, di ba perting igo Unya mo makigkauban ra ba ning Kristo? Makigkauban po nis mga apostolis. Mutubag po, way klaro. Kung pangutan-on po, mutubag. Mudawat sa pangutana diya sa iya mga texter. Pag-abot na ang iyang tubag, way klaro. Abi niya nakatunong, pero way klaro. Wa katubag. Nagtuo sa matubag niya. Paminawa na to. Niya, basig kalimot ka. Niya, ato ning, dubli-dublihan. Kay tanaon taning tao nga panghason. Niya, atong paminawa. Niya, sige kalimot ka ining imong giyaw-yaw. Ikaw mo'y nag-istorya ini. Niya, mingong kag unsay relihiyon ni Kristo gipangutana ka, gidawat ra man nimo ni, nagkikauban ni kas mga apostoles, nyaw? Isa na ito hatagan to. Oh. Kasi mabasa na. Ato na Sa Biblia nga, 17 centis ang Okay. Na una-una mga kaigsunan, imong ipangutanan, asa mabasa. Nga Seventh-day Adventist ang relihiyon ni Kristo atong basahon. Basahon na to, ha? Lucas 4:16 sa DY version, DY version. New Testament, Cebuano edition. O miadto siya sa Nazaret, ang lungsod nga iyang gidakay, ug sumala siya ang batasan, misulod siya sa sinagoga, sa adlaw nga Sabado, ug mitindog siya aron sa pagbasa. Unsa di ay ang pagtulon-an ni Kristo? Unsa di ang batasan ni Kristo? Kada adlaw Sabado, adto siya og Sinagoga. simbahan kong sinagoga. Nang unsa man dahil si Kristo sa iglesia. Kaya mati pa rin yung pangutan na asa man mabasa. Unang-una, ang batasan sa mga Adventista kada adlaw Sabado mo adto og simbahan. Asa man ni nila ikopya. Ato basa sa Efeso 5:23 o 24 basa. 23-24, nagaingon kay ang bana mauulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mauulo sa iglesia. O si Kristo mismo mao ang manuluwa sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Busa, kinahanglan mo mutakod o musunod ang mga asawa silang bana, ingon nga ang iglesia nagtakod sa o nagsunod kang Kristo. Kinsa ang ayang sundon sa iglesia? Si Kristo. Unsa dahil ang iglesia? Lawas ni Kristo. Kinsa ulo sa iglesia? Si Kristo. Nga siya ay nagtukod. Huwag ganit na mga kaisunaw kay kalaan nga dili mo sa ler ang pagpangangkot sa mga referensya nga ang iglesia katolika mo ay tinukod ni Kristo ang iglesia. Tungod kay ang ulo sa iglesia katolika sumalas mga referensya ang Papa sa Roma. Tinaw. Pero ang mga referensya mo pa matuod. Given man na kay mga ang religion mas mga nagsusunod sa referensya katolik man. Pero listen nila matuod. Ang kamaturan nga ang ulo sa iglesia si Kristo. O niya karon kung si Kristo yung ulo sa iglesia o niya ang katoliko po ang ilang iglesia ang ulo Papa sa Roma o niya ilang po ang ulo nga si Kristo pa ilang ulo pila na yung ulo o si lawas dahil ulo dahil ulo ay nakatiso na na o na nagpukita. Okay, atong basahon ang 2:1 ng mga basa. Puno Nuibe, bisan kesa nga magauna o dili magapagsag, pabilin diha sa tuluhan ni Kristo, siya wala na makapalagiya sa Diyos. Siya nga nagapalagiya sa amahan, siya nga nagapabili sa tuluhan ni Kristo, siya nagapalagiya sa amahan ug sa anak. Klaro man na kayo so na di ba tinaw na kung imong tanawon ni Gana, imong makita nga ang kinaiya di ay sa mga Adventista nga gibatasan ang pagtulon-an nga gisunod mao ang pagtulon-an ni Kristo. Kauban ikaw man ang utana, siguro hapon nga ang imo kung ipasakupan karon sama po sa gibatasan ni Kristo. Unsa nga kawas si Kristo atong simbahan? Sabado. Unsa nga gibatasan sa Adventista? Sabado. Unang di mo do nakapabor na nakabawig hapsiyat. Hapsiyat! Asay hapsiyat? Ikaw ra pa ng iskor-iskor. Tanawa ko noong nakalabaw ba ka? Kung ingnon ka, di ba ang nag-text unsay relihiyon ni Kristo? Ningon ka isdi. Pagbasa nimo, asa man ang kuno karon? Kay kauban man kamo, asa diha nga gisudlan ni Kristo simbahan ang ngalan Seventh-day Adventist Church na agoy pagklaro baya. Pagklaro doy, pagklaro oy. Hilig ra ba kag litra por litra? Unya ingon pa ka nga mga pagtulon-an karon ang ang mga magtutukod naay nangulo ana unya si Kristo po'y ulo nya naa po'y ikaduhang ulo.
Niingon gani kag kugita duha ka bukulo hangtod karon wa para bagi ng kugita na paggawas nimo asa ng kugitahan na. Ha? Asa nimo na nakuha ng kugitahan na? Ha? Nga duha ka bukulo. Unya, niingon ka, agoy, basi nakalimot ka. Ang imo, si Kristo man pud kang ulo na pangutana. Kinsa maning giingon nimo? Ikaw ra may nagyaw-yaw ani. Agoy, pagklaro perti ra bagyo nimo supalpala ani. Nasiyat ka ra bagis kabo ani. Nawa? Niingon ka na naway ka sa ubang simbahan nga ilang pagsimba Domingo kay ang imo ra maoy tinuod unya ang imong pangulo si Kristo ra dabi kay nag-ingon man ka ikaw ba nagstorya ani niyo? Ito Kristo na hindi mo gidala-dala sa Adventisman na mag-alpong kaligaw tinuod. Wala ka kabalo na nagsunugdanan sa Seventh Adventist nasugdan na baungaman ang nagbugla ni nalabas sila ni Mr. Tuada! Unya dingon ka wa man ka na panguluhig tao ng imong simbahan. Ngano nga ang nagsugod si Mrs. White 18th century? Moingon ka nga matod pa nimo wala na panguluhig tao kay ang nangulo ana si Kristo? Question og wala si Mrs. White atong 18th century. Walay Seventh-day Adventist Church. Pagklaro ba ya diado? Muna ang na ug mao lagi nasugukon mong PBCM luka pa pirming age sa istorya mo. Na? Tanawa. Muna muhatag gani ka do ug mo hagit gani ka mo kuhit gani ka paniguruang kaigo ka kay masagang gani sa imong gikuhit ang imong kuhit pagbalos anak piti ang agi labi nag PBCM ang imong inkwintrohon. Na muna prangka nga pagka-istorya diha. O niya parehas ra ni ba? Ha ni challenge ka niya unsa imong gisulti? Ha? Last nga ipabati na mo kay mutira tag sitas, mga sitas niya. Unsay gisulti nimo? Niya. Iniingon ka. Oh, asa basa ni challenge ka. Gi-challenge nimo ang among Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ani. Niya. Unsay gisulti mo? Niya. Oh, si kalimot kay ni. Tanahon tani karon. Nga ang imong challenge wa arba gini pulos kay kung counteron ka sigurado paka ang agi niya. Sikulo, mabasa na sa Biblia. Saon mga kaisunan, unong Juan 5:9, atong basahon. Sa unsang paagi nga safety ang atong pagdawat sa pagpapatuod. Wagay problema ng mga sitas imong basahon. Ang problema ikaw. Ha? Di ka safety. Basta imong katarungan mo among paminawan kano daghang kayong buslot. Niya. Kung ang pamatuod gikan sa mga tao, ginadawat nato ang pagpamatuod nga gikan sa Dios sa pagpaniini. Kaya ang pagpamatuod sa Dios mao man kini nga siya nakapamatuod na mahitungod sa iyang anak. Okay. Matod pa din sa atong ibasa, kung modawat nagpapamatuod sa tao, mas mabaw atong dawaton ng pagpamatuod sa Dios. Ato pa, wata din ipagdawat pagpamatuod sa tao. Pero, mas labaw nga atong dawaton ng pagpamatuod sa Dios. Nakaroon isoon, ilagyod nga ingon nga si Kristo naglapas sa adlaw ipapahulay. Ato kuno pangutanos Kristo nga Ginoong Hesus, maabagod imo bagong sulti o gipahayag nga ikaw mismo nilitok akong gilapas ang adlaw ipapalay. Palihog ko no, anak mo ka Espiritu Santo no? Aron dili nga mahimong pigi imong amahan nga Espiritu Santo. Basahan ang teksto nga si Kristo mismo ningon, akong gilapas ang adlaw ipapahulay. Kung makabasa na, di na mo kadungog, mutingog ko sunod Domingo. Sa teksto, dili kay basig isulat sa Biblia, basig iyan isulat sa cover. Nagkaroon ni Kristo, akong gilapas ang adlaw Sabado. Poskog kadiyot ha. Puribahan ako bisan pagdili na nako. Bisan pagdili na namo, hasulon ng among Executive Vice President. Pag kini dibatihan, lagubong agi. Prangka nga pag-istorya. Gusto ka mamati? Tun-e ang among countera. Mao ne, Bindilyo. Klaro, pagklaro na pagpitok-pitok sa mata. Tanawa ha. Naingon ka, be anak makas Espiritu Santo, basa ako no nga si Kristo nag-ingon litra por litra nga akong gilapas ang adlaw nga igpapahulay. O counteron po ka namo, kay naingon man ka. Kanang mabasa ha? O makabasa? Ay, naniguro na siya. Mato pa na niya. Di na mo kadungog nga mabati ko sa radyo, di na ko magwali. Kanang naas Biblia, ayaw nang gisulat niya sa cover. Kanang giingon gini Kristo nga, gilapas na ko ang adlaw ipapahulay. Do, ikaw kuno hatagan, i-challenge po ka na mo. Asa
Asa pud mabasa nga si Kristo nag-ingon akong gituman ang adlaw ipapahulay gibantayan ako. Naawala. Be, og makabasa ka, di na pug kakadungog nga moundang nga magwali pa ko. Moundang ko pagwali kung makabasa ka. Litra por litra si Kristo nag-ingon akong gituman ang pagbantay sa adlaw ipapahulay. Litra por litra. Kanang mabasa, base isulat mo ni Muskaber. Ha? Kaber sa Biblia. Kanang yung naagin nga gisulting Kristo, litra por litra, akong gituman o gibantayan ang adlaw ipapahulay, litra por litra mabasa. Mabasa dili. Mao mo na akong problema nimo, maayla ka ba ni guro mo ni giingon lagi og tud-on kas PBCM? Luoy lang kay ka. Luoy lang kaayo ka. Prangka nga pag-istorya busa ako pa nimo, kana imong pagkahilabtonon, may pagdoktrina ang imong atimanon. Dihang bahina doktrina pod ang atimanon sa PBCM. Pero samtang nga magtagaw-taw, magyaw-yaw ka, lampaso gid ang agi. Pagkahilabton, hilabtan nimo ang PBCM ug ikarga nimo sa imong gipang-atake nga mga baruganan. Kung ang uban, wala mo tubag nimo. Direct PBCM. Latipak ang agi nimo pirme sa among programa. Kana ra. Ha? Hilabtonon kaya ka? Di lang kay PBCM imong giatake. Ha? Busa agunta ha. Ang tubag sa mga ministro sa PBCM. Sapon. Ang imong pag-atake dito nila tuod kay among gidala. Ang imong pag-atake kay imo rang pagsimba may gipasiata mo og ang uban nga makasimbahanan imong gipakaubos sa paglantaw kay ikaw ra mo'y tinod. Kumusta man ang imong pagpahitaas sa imong kaugalingon sa nagkalain-laing baruganan. Do tanawa. Ha? Unya mo ingon ka ta? Nga mato pa ni bisan diha lang ta. Atong padayunan, ha? Padi gusto ka padayunan? Yaw, atong padayunan to imong gisulti. Atong tango-tanong si Kristo, Ginoong Hesus, tugani ko nung tugani mi be. Kanadong sa mga sugo mo na sa Diyos Aman sa napulong kasugo, ikaw ba gilapas ang sugo sa imong amahan? Bisag diha lang ta kutob, ang target niya na Juan 15 versikulo 10, naapod sa Mateo 5:17. Munang iyang gituman ang mga kasuguan ug ang balaod wa siya mo anhis pagbungkag gituman po niya mga sugo sa amahan sa Juan 15:10, Mateo 5 versikulo 17. Naana diha, bitan-awon ta brad Romay be. Mo maning si tasa ang iyang gipasiatab kay iyang giingon li pabantayon si Kristo. Tan-aw na to ang Juan kapitulo 5 15 versikulo 10. Putdo nimo nagbasa dia, way nabasa nga si Kristo kanang gituman niya mao ang sugo sa amahan iyang gituman, ang pagbantay sa adlaw pahulay litra por litra. Kay mao man iyang gusto sugalan to sa litra por litra. Di kanang iyang kinahampon nga Mateo 5:17. Tan-aw ta na brad Romeo giyon sa kusulti nabi. Ingon ni yang nakasulat sa Mateo 5:17 nagingon. Ayaw ko kamo pag hunahuna nga miyani ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propita. Ako may anhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Mao kana brad makarayo. Mahuan 5:10 kaman ug Mateo 5:17. Wa gyud nabasa nga si Kristo nag-ingon, gituman ako ang pagbantay sa adlawng ipapahulay. Ha? Naranas baba ni Mitchell Bindilio kung gusto ta makabati. Wala sa baba ni Kristo ni sa mga apostoles. Naana sa baba ni Bindilio. Prangka nga pag-istorya, litra por litrang gusto mo. Busa, agwantaha ang among paglakag-lakag nimo. Litra por litra, kanang litra por litra mabasa mo. Ahiya pagbungangas baba mo pagbuhi sa imong yaw-yaw nga niingon ka nga si Kristo nagbantay sa adlaw ipapahulay. Wa si Kristo mag-angkon nga siya nagbantay gyud sa adlaw ipapahulay. Tanawa, Bibra Jigi unsay kabalauran sa Dios bahin sa adlaw ipapahulay. Ato lang basahon sa Exodo kapitulo 31 bersikulo 14 ngadto sa 15. Tungod niini pagabantayan ninyo ang adlaw nga igpapahulay kay kini balaan alang kaninyo ang magapasipala niini sa pagkamatuod pagapatyon gayud siya kay bisan kinsa nga magabuhat og bisan unsang buhatang nga paghimuon niining adlaw kadtong kalaga pagabutlon gikan sa taliwala sa iyang katawuhan. Sa unom ka adlaw pagabuhaton ang buluhaton apan sa adlaw nga ikapito mao ang adlaw sa balaan nga pagkabalaan kang Jehova. Bisan kinsa nga magabuhat o bisan unsang bulaton sa adlaw nga ipapahulay siya pagapatyon gayud. Sa to pa ang balaod ni sa Dios sa unang panahon, dili magbuhat og bisan unsang bulaton sa adlaw nga ipagpahulay. Og ang silot gani niadtong panahon na patyon ang mga tawo nga makalapas sa balaod sa adlaw nga ipapahulay. Be, tan-aw na to. Brad Hernan, tan-aw na to. Mukuha tag sampol kay lecture na to ni Smith Silbindilio kung kita iyang sugukon. Pulok-pulok agyan ni sa iyang prinsipyo. Nga naman kini raw tan-awon ta mukuha tag sampol. Ang balaod ay pagkamoabot ang adlaw ipapahulay kinahanglan nga walay buhaton bisan unsang buluhaton. Unya ang mga dapit di na ay mga agianan sirhana para nga wala na makaagi basta moabot ng adlaw pahulay. Di modo
dili na ka magsuroy-suroy, di na ka maglakaw-lakaw. Unsay prueba na Brad Hernan? Basahon ta Brad Makarayo ang Nehemias Kapitulo 13 versikulo 15 hangtod sa 19 ang atong pagabasahon. Niadtong mga adlaw ako nakakita didto sa Huda sa pipila ka mga tawo nga nagagiok sa pug-anan sa bino sa adlaw nga igpapahulay. Og na nagdala sa mga hinugpong og na nagsangon sa mga asno ingon man usab sa mga bino, paras og mga higira. Og tanang nagkalain-laing palasanon nga ilang gidala ngadto sa Jerusalem sa adlaw nga igpapahulay. Og ako nagpamatuod batok kanila sa adlaw nga sila nagbaligya og mga makaon didto namuyo usab ang mga tao sa Tiro nga nagdala og isda sa tanang nagkalain-laing mga baligya. Og gibaligya sulod sa adlaw nga igpapahulay ngadto sa anak sa Huda og sa Jerusalem. Unya ako nakiglalis sa mga harianon sa Huda og miingon kanila, unsang kadautan nga butang kining inyong gibuhat ang paglapas lugar sa adlaw nga igpapahulay na og gilapas ang adlaw nga igpapahulay, wala ba magbuhat ang inyong mga amahan niana? O wala ba ang atong Dios magdala niining kadautan sa ibabaw kanato niining syudara pangutana ngani nga kamo nagdala pagayod og daghang kaligot-got sa Israel tungod sa paglapas sa adlaw nga igpapahulay. 19 Brad Makarayo ang imong gingon nga pagatakpan. Og nahitabo nga sa misugod na ang kangit-ngit diha sa mga ganghaan sa Jerusalem sa wala pa ang adlaw nga igpapahulay, ako misugo nga ang mga pultahan takpan og misugo nga kini dili pagbuksan hangtod sa liwas sa adlaw nga igpapahulay. Og pipila sa akong mga alagad gibutang ko sa mga ganghaan aron nga wala nay palasanon nga pagadadon sulod sa adlaw nga igpapahulay. Pag moabot ang adlaw igpapahulay, sirhan ang tanan nga mga agianan. Parang wa nay makasuroy-suroy. Gipabantayan pa ang agianan ganghaan para ga wala nay makadala sa bisan unsang mga dadunon o bisag unsang mga palasanon. Magbit-bit ka man, magpasan ka man, basta bawal na sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon be, unsa pagyod ang atong mabasa sa Biblia, Brad Jisrael, nga dili ka magsuroy-suroy, di ka magdala sa bisan unsang palasanon, asa pagyod mabasa? Niya atong basahon diri Brad Makarayo sa nagasulat sa Jeremias Kapitulo 17 versikulo 21 lapos ta sa 22 gingon. Mao kini ang gingon ni Jehova, magmatngon kamo sa inyong kaugalingon ug ayaw pagdalag bisan unsang palasanon sulod sa adlaw igpapahulay. Ni dadon kini pinaagi sa mga ganghaan sa Jerusalem. Ni magpasan kamog mga palasanon ngadto sa gawas gikan sa inyong balay sa adlaw igpapahulay, ni magbuhat kamog bisan unsang buluhaton. Hinunua balaanon ninyo ang adlaw igpapahulay ingon sa gisugo ko sa inyong mga amahan. Busa, kini pa nga gidili ang pagdala sa bisan unsang mga palasanon. Sa Biblia ang Katoliko giunsa na pagsulti, Brad Rumi. Ato lang pagabasahon Brad Makarayo, kining maulang gyapon nga sa sitas sa Jeremias sa iyang kapitulo 17 bersikulo 21 hangtod sa 22 nagingon dinhi. Ingon atong klaron. Tinga sila nga kinahanglan dili sila magdalag bisag unsa nga sa adlaw nga igpapahulay kun gimahal nila ang ilang kinabuhi, kinahanglan nga dili sila magdalag bisag unsa agi sa mga ganghaan sa Jerusalem o magdalag bisan unsa gikan sa ilang mga balay sa adlawng igpapahulay. Kinahanglan dili sila magtrabaho o tamdo nila kiniingon nga usa ka balaan adlaw sumala sa gisugo ko sa ilang ginikanan. Mao kana Brad Makarayo. O busa, gidili ang pagdala sa bisan unsang dadunon. Sa gibasa ni Brad Jisrael sa King James Version, gidili ang pagpasan sa bisan unsang palasanon. Sa gibasa ni Brad Hernan, wa nay makasuroy, wa na po'y makadala sa bisan unsang dadunon. Magpasan ka man o magdala ka man, magbit-bit ka man, bawal. Basta moabot ang adlaw igpapahulay. Tanaw na to ha. Tanaw ta si Kristo nga imo man kaning kauban Mitchell Bendilio pagklaro. Ha, tanaw na to ha. Kay imo man ging gipatuman si Kristo sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. Tanaw ta. Kung naa gani, wa gani ni. Ha? Na gani, wala gani ipatuman ni Kristo ade. Ha, tanawa ha. Bawal ang pagdaladala sa bisan unsang dadunon, pagpasan o pagbitbit.
Pag moabot ang adlaw ipapahulay, wa na'y palakwon. Si Kristo Dios ba yan na? Apangutana karon, tanawa ha? Ay pitok-pitok Mitchell Bendilio, ipabasa ko sa kaubang ministro. Tanawon ta ko ng atong Ginoong Kristo, gituman ba niya, wa ba niya lapasa ang mga patakaran? Kung moabot ang adlaw ipapahulay, wala na ipasuroy, wa na ipalakaw, wa na ipadala sa bisan unsang dadunon. Sa adlaw ipapahulay, be, Brad Jiggy, tanaw na to karon og kana. Gipapatuman ba sa atong Ginoong Kristo? Gituman ba sa atong Ginoong Kristo? Gisunod ba? Sa balaang kasulatan, Brad Jiggy, unsay mabasa nato diha? Ato lang basahon sa Juan Kapitulo 5, versikulo 8 ngadto sa 18. Og si Jesus miingon kaniya, bumangon ka og dad-a ang imong higdaan og lumakaw ka. Og diha-diha ang tawo na ayo og gidala niya ang iyang higdaan og milakaw. Og kadto adlaw nga igpapahulay. Pos og kadiyot, Brad Jiggy, Mitchell Bendilio. Klaro ha? Nganong si Kristo nag-ingon man sa tao nga iyang giayo, bumangon ka dad ang imong higdaan hipusa, lumakaw ka. Og kadto adlaw igpapahulay. Wa lugar maibalos Kristo, bawal ang paglakaw-lakaw. Na, tuan na. Mo na ha, bantay ha. Mo lagi ning piti lagi. Wa pagid. Sos, wala pa din namo hatos-hatos, ilatos-latos ni bunal pa ni. Wala gyud. Ngano man, kini pa ang among giimig nimo. Adlaw nga ipapahulay, giayo ni Kristo ang iyang katong tao. O niya, pag abot ana, iyang gipahipos ang higdaan, wa niya ipabutang. Wa po niya ipapuyo ang tao. Niingon siya, dad-a ang imong higdaan, lumakaw ka. O niya, wa lugar si Kristo masayod, nga bawal na. Kay adlaw ipapahulay. Betanaon tadayon unsay nakita dayon adto mga tao, Brad Jiggy, nga nagbantay sa adlaw ipapahulay, unsay ilang pangutanas tao. Tungod ni ana ang mga Hudiyo miingon sa tawo nga naayo adlaw sa Hudiyo miingon sa tawo nga naayo. Adlaw karon nga ipapahulay og ginadili kanimo ang pagdala-dala mo sa imong higdaan. Apan siya mitubag kanila. Apan ang tawo nga nag-ayo kanako miingon kanako, dad-a ang imong higdaan og lumakaw ka. Pos kadiyot, Brad Jiggy, nangutana ng mga Hudiyo. Ha? Adlaw karon nga igpapahulay, ginadili kanimo ang pagdaladala mo sa imong higdaan. Tanawa, nalabwa na lugar sa Kristo sa mga Hudiyo ani karon. Sa pagtuman sa adlaw ipapahulay. Si Kristo nagsugo, bawal kuno, bawali ni Kristo ang tao nga iyang gipadalas banig. Human nga naayo siya, gipalakaw niya, gipadala ang iyang banig, ang iyang gihigdaan. O niya, ang mga Hudiyo nakaingon, bawal karon kay karon adlaw ipapahulay. Nalabuan lugar nga atong Ginoong Kristo na, uyon ka na, Mitchell Bendilio. So, pagklaro ba yan, kay kung tundoon ka na, muna among giingon, looy ka lang kayo. Sige, padayon, Brad Jiggy. Ug sila nangutana kaniya, kinsa bang tawhana ang nag-ingon kanimo nga dad-a ang imong higdaan og lumakaw ka? Apan ang tawo nga giayo wala mahibalog kinsa, sanglit si Jesus likay naman nga tungod sa panon sa katawhan ni adtong dapita. Human niini gikahibalag siya ni Jesus sa sulod sa templo og si Jesus miingon kaniya, tan-awa maayo na ikaw, ayo na pagpakasala aron dili mahitabo kanimo ang labi pang mangilad. Sa ato pa postag kadiyot. Kung ang mga Hudiyo pasultihon, bawal ang pagdala mo sa imong higdaan. Unya, kung ang gibuhat og nahustong Hudiyo, ang paglapas adlaw pahulay sala. Ang pangutan ng anong niingon mas Kristo, ayaw na pagpakasala, maayaw na ikaw. Ayaw na pagpakasala, aron dili mahitabo ang labi pang mangilad. Ang katong paglapas niya, katong pagdala niya, bawal na. Nakasala na siya. Nganong wala man siya pakasada ang Kristo atong panahon na. Do, pagklaro ba ya? Mo na klarong analisar? O wa ka kan alisar na ana, kami, mooy mo pa analisar ni mo ana. Magdag kaparutan ni mo ni sa imong prinsipyo ug baruganan sa imong pagpasiatab sa adlaw ipapahulay. Imo nang gipasiatab. Be, tan-aw na to, be. Padayon, Brad Jiggy. Ug ang tao milakaw og iyang gisuginlan ang mga Hudiyo nga ang nag-ayo kaniya mao si Jesus ug mao kini ang hinungdan ngano nga si Jesus gilutos sa mga Hudiyo kay kini gibuhat man ugod niya sa adlaw nga ipapahulay. Apan si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon ug ako nagabuhat sa ingon man ug mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pag ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya, dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga ipapahulay, kundi tungod usab kay ang Dios iya mang gitawag nga iyang kaugalingong amahan ug sa ingon ni ana na nagpakigsama siya sa Dios. Ato pa ato ding Ginoong Kristo
iya din gilapas ang adlaw nga ipapahulay o gitinguha sa nagbantay sa adlaw nga ipapahulay nga patyon siya tungod kay iyang gilapas ang adlaw nga ipapahulay. Unya daw, di ka mauwawa na. Unya gipasiatab nimo ang adlaw nga ipapahulay. Unya mohingon pa ka kauban mong Kristo. Kung kauban mo, mas kauban pa ka adtong naninguha ni Kristo. Ha? Usa gitinguha lang Kristo. Gilutos ngano man. Gustong patyon ngano man. Wala magtuman sa adlaw ipahulay kay gilapas niya. O tanawa na. Unsa man na do? Unya, kauban mo? Ayaw raw. Pagklaro ba? Tanawa ganitong imong giyaw-yaw ganiha nga ang naglapas sa kasuguan dili iya sa Dios. Katong among gipabati kaniya, di ba maoy bersyon pod adtong mga naglutos ni Kristo? Gilapas ni Kristo ang adlaw ipapahulay. Kinsay nagsulti ana? Mga kaaway ni Kristo sa una. Kinsay nagsulti karon nga ang wala magbantay sa adlaw ipahulay, dili iya sa Dios, kun dili iya siya, di ba ikaw? Ana pagklaro ba ya? Tanawa. Niya wa. May pagawa ka gilasi ana ba? Ha? Ha, tanawa. Na maulagi na. O kauban pa mo sa atong Ginoong Kristo, nganong niingon man ang mga nagbantay sa adlaw ipapahulay sa una o sa gisulti Brad Hernan. Sa klaro gyud, litra por litra sa gibasa ni Brad Jige, gilapas. Unya sa uban nga mga gisulat sa mga apostoles, giunsa na pagsulti ni Apostol Juan gyud si Kristo nagbantay wala. Gihinganlan ka na og dili gikan sa Dios ang atong Ginoong Kristo, Brad Makarayo, pribahan ta sa 9:16 sa Juan. Ang pipila sa mga Fariseo miingon kadtong tawhana dili gikan sa Dios, mao ang atong Ginoong Kristo, kay wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Apan ang uban nagingon, unsaon ba sa usa ka tawong makasasala ang pagkahimog mga milagro nga sama niini? Mao kana Brad Makarayo. O tanawa. Si Kristo Brad Hernan sa gibasa mo, katong nakakita ni Kristo sa una, sa gibasa mo, nagbantay wala si Kristo. Wala Brad Makarayo sumala sa atong nabasa. Mo'y rason nga gihinganlan siya nga ang maong tao nga si Jesus gipasabot dili gikan sa Dios sumala sa atong nabasa Brad Makarayo. Tanawa, di ba maoy bersyon ni Bendilio? Kita pod nga wala magbantay sa adlaw pahulay, dili pod kuno iya sa Dios. Mao gyapon ang sinultihan sa mga Hudiyo sa unang kaaway ni Kristo. Gidugagan pag mga contributor og kuan kanang lugar naghimo og dako nga kalapasan matud pa niya Brad Makarayo. Oh, na tanawa, mao na unya. Michel Bendilio, asa man kuno ka naka labag puntos ana? Wa gyud ka puntos. Di magani ka tabla, labag di gyud ka labas puntos. Maglisod maganig tabla. Ibe? Kanus amang kuno ka nakatablas bibisi man eh. Wa gyud. Luoy lang kayo pirmi. Ha? Bakuti, pirming agi. Ha? Na, tanawa be. Sa ubang translation gyud sana pagsulti, diya sa King James version gibasa ni Brad Hernan, Brad Israel. Wala magbantay si Kristo sa adlaw ipapahulay. Sa ubang bersyon gyud sana pagsulti. Wala na siya nanumbaling nga na Brad Makarayo. Mao ra gyapon nga sitas sa Biblia sa Kristohanong Katilingban. Gingon, pipila sa mga Pariseo miingon dili gikan sa Dios kining tawhana kay wala siya manumbaling sa adlaw pahulay apan ang uban nagkanayon. Unsaon man sa makasasala sa pagbuhat og milagro nga sama ini. Oh, na tanawa, wala manumbaling, wala magbantay, wala manumbaling. Unya saon pagkauban ninyo anak ni Kristo? Mo nang giingon, imo ra man ang istorya Michel Bendilio, hunahuna ra man imo na. Agoy mo ora pod na ang imong pangulo butang ta ang atong Ginoong Kristo, granting without admitting, tugutan ko sa pag-uyon, uyonan ko sa pagtugot nga si Kristo ang pangulo mo, ang labaw mo. Ngano man nga si Kristo wa magbantay sa adlaw pahulay, ikaw gipanguluhan mo hinoy nagbantay? Mo hinoy nanumbaling, datanawa ra. Nya, saan pagpakalabaw niyong puntos anado? Be, ato tas mga tinun-an ni Kristo Brad Rome. Ang mga tinun-an ni Kristo tanaawon ta. Nagbantay sa adlaw ipapahulay wala. Ang nalantaw sa mga nagbantay sa adlaw ipapahulay sa una nga dili tinun-an ni Kristo. Kung sila'y palantawon ang mga tinun-an nagbantay ba sa adlaw ipapahulay wala. Wala gyud Brad Makarayo. Ato lang pagbasahon kini nakasulat sa Mateo sa iyong kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 2 nagingon niyadtong panahon na si Jesus naglakaw agi sa kaumahan sa adlaw nga igpapahulay ug ang iyang mga tinun-an gipanggutom ug sila misugod sa pagpangutlog mga uhay ug nangaon. Apan ang mga Pariseo sa pagkakita nila niini miingon kaniya, tanawa ra ang imong mga tinun-an nagahimo sa dili matarong pagabuhaton sulod sa adlaw nga igpapahulay sumala sa kasuguan.
Oh, tanawa di ba giingon ang imo matinun-an, nagahimo sa dili matarong pagabuhaton sa adlaw igpapahulay. Unya nagbantay. Kung pauban mo, nganong mo gawas man na sa mga kaatbag ni Kristo sa una nga ang mga apostoles ni si Kristo wa gyud na magtamod sa adlaw igpapahulay. Agoy pagklaro bayado. Mo na giingon asa kitaon ang giingon mo ganiha? Di kakapamatuod nga si Kristo ang iyang relihiyon, litra por litra SDA. Ha? Di Adventist ang iyang simbahan. Ha? Apangutana karon. Labaw na nga nakikauban ka ni Kristo sa mga apostoles, si Kristo wa nagbantay. Una-unsa man ang imong ulo mo nga atong Ginoong Kristo tugutan ko suway pag-uyon, uyonan ko suway pagtugot. Sige, larga si Kristo imong pangulo, question si Kristo ang bantay sa alang pahulay. Ikaw gipanguluan nagbantay sa alang pahulay. Agoy pagklaro pa nakabulag naman ado. Nagbulag naman ang prinsipyo hinuon nimong gi-record sa Biblia. Ang prinsipyo ni Kristo, gyud. Nabasa sa Biblia ang atong Ginoong Kristo wala gyud nagbantay sa adlaw igpapahulay. Unya ikaw nagpasiatab? Muna klaro diha. Nya ni gamit pa ka og Mateo 5:17, nagamit pa ka sa Juan 15:10 nga si Kristo gituman niya ang sugo sa amahan. Unya kanang Mateo 5:17 nga giingon nga gitumo wa siya mo anhi aron pagbungkag sa kasuguan kung dili sa pagtuman. Ang pangutana, si Kristo bayat pagtungha sa kalibutan ang iyang gibuhat gituman. Ang gituman niya unsa? Ang sugo, ang gisulti sa amahan. Unsa ang gisulti Brad Hernan kay ato ning lekturon mo giingon unta ang buhaton mo Mitchell Bindilio sa tanan mga SDA karon dili kamo mo igiatake ko. Ang giatake ani si Mitchell Bindilio. Mo giingon ako sa makadaghan ug wala pa si Mitchell Bindilio mga takis PBCM, doktrina ang among atimanon sa PBCM. Ang pagpalambo sa among pagtulunan. Pero kay nangatake man si Mitchell Bindilio sa pagtulunang PBCM. So agwan tahon ni Mitchell Bindilio. Niara unta ang buhaton mo Mitchell Bindilio, sabton mo ang ubang baruganan. Nalatid sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5, gitagaan tag freedom of religion, gitagaan tag freedom of speech. Busa, may libertad ang tao pagpili asa nga baruganan ang imong pilion. Busa, ingon ni ana unta ang imo nga ikaw di ka magpasulabi nga imong ipataas ang imong kaugalingon ug ang imong pagtulunan ug ang imong simbahan kay ang ubang simbahan imo nang idahon sila. Ha? Tanawa gani. Tanawa sa imong pagpahitaas sa imong kaugalingon, di ba na yun ka pa imong ubos? Basta PBCM imong enkwentron, sigurado yun. Ha? Hagba ang agi sa imong prinsipyo, sa imong mga katarungan. Ngano kinira ang atoa? Brad Hernan, bitanahon ta. Pag ingon ni Kristo, wala niya bungkaga ang kasuguan kung dili gituman. Ang ikaupat ka sugo sa una bantayan. Pero niabot ra pong panahon nga nagsugo na pod si Jehovah nga dili na pod na niya dawaton ang pagbantay sa adlaw pahulay. Say proiba na Brad Hernan. Basahon ta Brad Makarayo, Isaias kapitulo 1 bersikulo 10 hangtod sa 14 ang atong pagabasahon. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo, kamong mga pangulos ug katawhan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Sodoma ug Gomora. Nag-ingon ang Ginoo, walay bili alang kanako ang daghan ninyong mga halad. Gipulan ako sa mga halad nga mga karniro nga inyong gisunog og sa mga tambok nga mga mananap. Giluod na ako sa dugo sa torong baka og sa nating karniro og sa mga laking kanding. Kinsay nagsugo kaninyo sa pagdala nining tanan, inigsimba ninyo kanako, ayaw na kamo pagtunob sa akong templo. Punto 13, ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan, wala ako'y gusto sa insinso, dili na nako dawaton ang inyong pagsaulog sa bag-ong bulan. Mo ni Brad Makarayo ang dili bungkagon sa adlaw nga igpapahulay ug ang inyong pagsimba, ang inyong mga bag-ong bulan ug ang naandan nga mga pangilin ngilad na alang kanako, gisamukan ako o gipulan na niini. Busag gisamukan na, Mitchell Bindilio, giluod na ang Dios sa imong pagbantay sa adlaw igpapahulay. Tanawa ra niya do. Kisa may nagsulti, di ba si Jehovah? Ang pangutada karon sa Israel. Nabagin mabasa sa Biblia litra por litra nga giigod nga hikalimta na ang pagbantay sa adlaw igpapahulay. Niya tanong basahon Brad Makarayo kining nakasulat sa Lamentaciones kapitulo 2 bersikulo 6. Gingon, ug iyang gikuha sa pagkabangis ang iyang tabernakulo nga daw ingon sa usa ka tanaman, iyang gilaglag ang iyang dapit nga tigumanan. Iyang dapit nga tigumanan. Sige. Pareho na. Si Jehovah
himo sa nga hikalimtan dito sa Sion sa balaang pagkatigom ug ang adlaw nga igpapahulay. Busa giingon sa gibasa ni Brad Israel sa balaang kasulatan giingon sa bersikulo 6 giingon sa pagpahayag sa iyang gibasa nga matud pa og iyang gikuha sa pagkamabangis ang iyang tabernakulo nga daw ingon sa usa ka tanaman iyang gilaglag iyang dapit nga tigumanan si Yuba naghimong hikalimtan didto sa Sion unsa man na ang balaang pagkatigom ug ang adlaw nga igpapahulay. Unsay giingon? Si Hiyuba naghimo nga hikalimtan dito sa Sion ang pagkatigom unsa pagyod ang adlaw nga igpapahulay. Unya do. Unsa man? Ha? Klaro. Ha? Hilig ra ba kami yung klaro? Tinaw. Aha. Na. Be tanawon ta. Sa gibasa dito ni Brad Gisrel Brad Jigi hikalimtan dito sa Sion ang pagkabalaang pagkatigom ug ang adlaw nga igpapahulay. Nabay mabasa sa Biblia ga gipahunong ni Jehova ang pagbantay sa adlaw pahulay naa ba? Na brother makarayo. Basa lang nato sa Usias kapitulo 2 bersikulo 11. Ug pohunungon ko usab ang iyang tanang kalipay, ang iyang mga fiesta, ang iyang mga bag-ong bulan ug ang iyang mga adlaw nga igpapahulay ug ang iyang tanan nga mga maligdong pakatigtigom. Oh. Busa. Oh. Sa pohunungon ni sa Dios ang pagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Oh, natanawa. Do. Sa Lamentaciones 2:6 hikalimtan. Sa gibasa ni Bradjige, og pahunongon ko usab ang iyang tanang kalipay, ang iyang mga pista, ang iyang mga bag-ong bulan unsa pagipahunongon, ang iyang mga adlaw igpapahulay. Klaro? Klaro pod. Mitil Mendilio hilig ra ba kag klaro? Klaro ba? Ha? Muna magklaruhay ta. Muna pagklaro ba? Kung nagtuo ka nga ikaw ray husto, muna giingon na sayop ka do. Muna giingon nga ang ubang pagsimba kay dunay pagsimba bitaw. Nga gihimos ni Apostol Juan tuas Domingo man lagi sa pinadayag 1 bersikulo 10 sa ang buhing pulong. Unya sa buhat 2 bersikulo 46 naa di ang adlaw-adlaw sila nagsimba. Nawa wala sa Domingo, wala po Sabado, tanang adlaw na. Unya nasayop lugar sila. Bosa, di nimo kahukman, Mitchell Bindilio, ang mga nagkalain-lain nga baruganan, ayaw lalagi, na gikarga di mong PBCM, tanaho ka karon di, sa nakasaguma ka, sa mga tubag, sa mga ministros PBCM, swerte lang, kaya naabot ng oras, oh.